Hubad sa damgo. Ang matag damgo nato anaay kahulugan. Ug panahon sa kagabion anaay mining. Ug aron inyong mahibaw-an, ipahubad kining ninigi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa Hubad sa Damgo. Maayong buntag. Maghubad ko karon sa mga damgo nga gipadala sa messenger. Ang akong unahon og hubad karon mao si Dina. Cure diha sa Australia. Dear Miggy, greetings from Australia. Palihog kog hubad sa ako ang damgo nga natingala ko nga ang akong bana nilakaw. Unya, niingon akong anak nga maasaka sa diri kay anaay gisulod sa planggana. Pagtanaw na ko, Miggy, duha ka manok nga gipangputla nagliog. Unya, ako usang nakita ang puti nga iro nga patay na. Sila kibaling tulo gitapad. Pulos na sila mga patay. Palihog kog hubad ani Miggy kay di ko mahiluna og dili ko nimo mahubaran. Daghang salamat. O Dina, daghang salamat in town sa imuhang pagsubaybay sa ako ang YouTube channel. Ang hubad sa imuhang damgo nga nakita nimo ang tulo ka mga patay, duha ka manok o usa ka iro. Ana ay mga kalisod nga moabot sa imuhang pamilya. Unya, nakakuan makagbata imong anak ang imuhang mga kalisdanan. Ana ay kasulbaran. Kay once makakita tagbata, ana adyo'y makasulbaran sa tuang mga problema. Unya, ikaw kay tulo man to sila kabuo, iro pod nga patay. Ana apoy makabingkil diha kanimo. Ug pag-amping lang pod aron ipaiway sa mga kadautan. O pag-ampo jud kanunay aron dili ma tumpawak sa mga tao nga dili matinud-anon. Maunay hubad sa imuhang damgo, Dina, diha sa Australia. Ug daghang salamat din sa pagkanunayon nimong pagtabang sa ako ang YouTube channel. God bless, ingon man sa imuhang pamilya. Shout out ko diha sa Australia ni Rose Cortez, Rose Iliaga Best, ni Nita Iskartin Sara, Eugenia Bagtasos Floyd. Ug daghang salamat sa inyohang pagpaminaw sa ako ang YouTube channel. God bless. Ang sunod na kong hubaron nga damgo karon mao si GC Gimera diha sa Jeddah. Dear Miggy, palihog kog hubad sa ako ang damgo nga ning ingon ang akong boss nga adtoa ang ato ang usa ka kompanya kay ana adaw problema. Pag ngadto na ko Miggy, natingala ko nga ang office ngadto sa usa ka kompanya wala gitaw. Ingon ko, naunsa man ni nga wala may tao dinhing dapita? Asa man ako sila pangitaon? Unya, nimbali ko sa kong agi, akong giingnan ang akong boss na, "Sir, wala man tao dito sa office." Moto, nimbalik na lang ko. Ingon akong amo nga,
Sige na lang. Motoy akong damgumigi, palihog ko gubad. O GC, diha sa Jeda, ang imuhang damgo nga pag ngadto nimo walay tao. Ana ay mga problema nga moabot sa imong kinabuhi nga dili lang gyud damhon. Kay ikaw ning bali ka sa imong agi. Naay mga problema pero ayaw lang kabalaka kay kanang mga problema sa atong kinabuhi. Ana agi nay kasulbaran. Dili mahimo nga ang atong mga problema dili gyud masulbad. Masulbad yun na siya bisag unsa pa kadako. O pag-amping kay anaasay mga tao nga nasina diha kanimo. Pag-ampo sa Ginoo aron ipaiway sa mga kadautan. Maunay hubad sa imuhang damgo, GC diha sa Jeda. Ug daghang salamat usab sa pagpaminaw sa ako ang mga hubad sa damgo. Ug daghang salamat usab kanunay sa imuhang pagsubaybay sa ako ang Facebook page. Pag-amping diha dong, God bless. Mo-shout out ko diha sa Macrohon Southern Leyte ni Oscar Mercado. Shout out ni GC Milan. Shout out ni Dorothy ni Mercado. Ug daghang salamat sa inyong pagsubaybay sa ako ang Facebook page. God bless. Ang sunod na kong hubaron nga damgo karon mao si Rico diha sa Talamban, Cebu. Dear Miggy, palihog taghubad sa akong damgo nga ang akong mga ngipon na nga pupo. Unya, ingon akong mama nga ayaw na siya kay ato nang hipuson kay atong ibutang sa haligi. Ning ingon pod ko nga nganong imong ibutang sa haligi, ingon pod akong nanay nga basta atong ibutang na sa haligi. Maoto nakamata kumigi, palihog ko hubad. O Rico diha sa Talamban, pag-ampo nga ipaiway sa mga kadautan kay kanang magdamguta o ngipon nga nangapupo. Ana ay mga kasakitan na moabot sa pamilya ug anaasay muhalin sa laing kalibutan. Ug pag-ampo lang gyud sa Ginoo ni Mama Mary ni Señor Santo Niño nga masulbad unta ang imong problema. Maunay hubad sa imuhang damgo, Rico diha sa Talamban, Cebu. Ug daghang salamat o sabrik sa imuhang pagsubaybay sa akong Facebook page. God bless. Mo shout out ko diha sa Talamban ni Jubilao. Shout out diha sa Setubaca ni Almera Kabukit. Shout out diha sa Apas ni Nati Balmoris. Ug daghang salamat sa pagkanunayong pagsuporta sa ako ang YouTube channel. God bless. Ang sunod na kong hubaron nga damgo karon mao si Jessica diha sa Pitos, Talamban, Cebu. Dear Miggy, palihog ko ug hubad sa ako ang damgo nga ning sulod ko sa CR na libang pertejod ang akong tae ka basa. Unya, nagsigi ko balik-balik sa CR kay nagkalibanga man ko. Unya, basa ang ako ang tae. Paghuman, misaka ko sa kwarto kung akong nakita
ang usa kabitin nga nagluko. Palihog taghubad migi, daghang salamat. Oh, Jessica diha sa Talamban, Cebu, ang imuhang damgo nga basa nga tae, ana ay mga kwarta, pero sakto ra. Unya, katong imong nakita nga takong bitin sa imuhang kwarto, ana ay mga tao nga dili matinud-anon diha kanimo. Ana ay mga tao nga nagpinalastik diha kanimo. Uya, ug ayaw og kumpiyansa kay ana adyay mga kakulian nga maabot sa imong kinabuhi. Pag-ampo lang gyud kay aron ipaiway sa mga kadautan kay ana ay mga tao nga nagmanman sa imong kinabuhi. Maunay hubad sa imuhang damgo, Jessica diha sa Talamban, Cebu. Ug daghang salamat usab sa pagkanunayon nimong pagpaminaw sa ako ang mga damgo sa YouTube channel. Ug daghang salamat sa imuhang pamilya. God bless. Ug mo shout out ko diha sa Tagbilaran, Bohol ni Dayday Market ni Lorenzo Daniel ni Angie Daniel ni Juna Taray. Ug daghang salamat sa pagkanunayong pagsuporta ug God bless sa inyong pamilya. Salamat sa inyong pagpaminaw sa ako ang YouTube channel. God bless. Thank you for watching. Bye.